mayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsunan o mga hinigugma na mong higala. Ninintak na sa matahong nga adlaw ato na usab nga pagapadayonon ang pagtuon diha sa balaan nga kasulatan. Sa milabayng adlaw, atong gitunan nga diin ang makahatag kanatong tanan o matuod nga kalipayan, walay lain kundili ang atong Ginoong Hesus lamang. Og niningtak na ato ano sab nga pagatun-an ang mahitungod sa butang nga giuluhan og giya padulong sa kalipayan. Pero ako una mong hangyoon sa pag-ampo. Amahan namo nga dalaygon og tag-iya sa among kinabuhi. Ang pingi kami Ginoo niningtak na nga kami makahimo sa paglitok sa imuhang pulong, pinaagi sa mando sa imuhang balaan ni Espiritu. Nga diin o Dios, ikaw magapuyo sa among mga kinabuhi. Ang kining tanan among ginapangayo sa pangalan ni Ginoo Jesus. Amen. Nining na aduna na sa bakoy pangutana kaninyo. Nasulayan na ba ninyo sa inyong kinabuhi nga buot ninyo nga muadto sa usa ka lugar apan wala ka mo masayod kung asa ang dalan paingon sa lugar nga buot ninyo pagadtuan? Nasulayan na ba ninyo sa inyong kinabuhi nga masaag mo? Pero base sa akong kaugalingon igsoon nga din aduna koy experience sa akong kaugalingon nga diin ako nasaag. Sa diha nga nakadawat ko og mensahe gikan sa usa nako kakaila nga ang sulti sa maong mensahe nga muadto ka sa iyo pi. Apan ang akong problema wala ko katuod kung asang iyo pi. O kanang gitawag nato Adventist University of the Philippines. Miabot ang adlaw ningon siya karong adlawa muanhi ka sa iyo pi. Kay mo apply ka og trabaho. Excited kayo ko nga muadtog IOP. Apan ang akong problema, wala lagi ko katuod kung asa paingon og asa agion ang IOP. Apan ang iyang gihimo, naghatag siya kanako og sketch. Iyahang gisulti kanako sakay og jeep. Paingon Commonwealth, tapos Commonwealth paingon sa Kamuning nga Cubao. Pag-abot ni Mug Cubao sa Kamuning, musakay ka og bus, paingon Balibago, then sa Balibago, paingon sa Tagaytay, apan muhunong ka diha sa AUP. Gikulbaan ko sa maong biyahe. Pero excited man pug ko, nga muadtog AUP, akong gi-encourage ang akong kaugalingon, bisag dili ko anad sa biyahe, mubiyahe ko og muadto kog IOP. Sa diha nga na nagbiyahe ko, gikan Montalban, paingon Commonwealth, successful kayo. Lingaw kay ko, lipay kay ko, kay nakaabot ko og Commonwealth. Pag-abot na kog Commonwealth, adunay daghan yung mga sakyanan na ako'y nakita nga bus, na ako'y nakita nga mga jeep, na daghan nga nagsigpangagi. Aduna ko'y nakita nga taxi, nakita nga taxi. Aduna usab ko'y nakita ng mga van. Nagsigi ko guna-huna unsay akong sakyan. Apan sa diha ako'y may nakita akong jeep og nakabutang Cubao. Dali-dali dahin kong nisakay kay Cubao man. Nagtuo ko nga tanan sakyanan paingon Cubao muhunong og Kamuning. Apan sa diha nga na niandar ang jeep. Natingala ko, nga nung dugay kay ko nakaabot og Kamuning. Gamay raman kayo ang akong gibayad. Sa diha nga nagduda ko, akong gipangutana ang maong driver. Kuya, sana po tayo. Og ang iyang tubag, ania na kita sa Aurora. Labihan ako nga pagkaguol. Nangutan ako kaniya, kuya, muhunong ko sa Kamuning. Pero Aurora naman, wala na ko'y mahimo. Gusto na ako muhilak. Maayo na lang,
Niingon ang driver, ayog kabalaka, kay ibalik na lang tika, nga dusi kamuning. Nahadlo ko, nga bubalik og kamuning, musakay pag-usabog jeep, basig lahi na usabang akong masakyan. Sa inyo bang kinabuhi igsuon? Inyo bang nasinati nga kamo nasaag? Nasayod ba kamo sa inyong purpose, sa inyong pagkinabuhi dinhi ining kalibutan na ha? Atong pangutan-on karon, unsay purpose sa Ginoo o unsay purpose usab nato nganong ania kita niining kalibutan na ha? Niining takna atong pagatun-an ang mahitungod sa giya. Atong tan-awon kining usa ka lalaki. Atong makita nga doon na siya'y dalang bag o usa ka plastic. Kung ato na siyang obserbahan, nga daw kining tawhana, wala usab siya, masayod kung asa siya moadto. O siguro nasaag ning tawhana. Ang pangutana karon mga kaigsunan o mga kahigalaan, nasayod ba kita kung asa kita paingon? Unsa may purpose sa atong Ginoo nganong ania man kita niining kalibutan na ha? Gituyo ba sa Ginoo nga human kita niya lalanga niining kalibutan na ha, gipasagdan na din kita niya? Mao kana ang atong pag-aisgutan karon. Tungod kay adunay daghan yung mga tao nga nagapangutan na mahitungod sa ilang kaugmaon ug ang uban mangutana niining alingin, usa ka perlas. Nga diin buot nila mahibal-an ang ilang kaugmaon. Buot nila nga mahibal-an kung unsa ang ang mahitabo sa ilang kinabuhi in the future. Gani, kaniadto aduna usab ko'y mga nadungog nga ako usab nga mga barkada kung adunay alom diha sa imuhang kamot, kung imo nang makumkum daw, mamahimo kang dato. Apan kung dili na nimo makumkum ang alom nga naana sa imong kamot, mamahimo kang pobre. Ang uban, mutan-aw ngadto sa kalangitan. Magunahuna diha sa kalangitan. Nga diin, ilahang istoryahon ang mga bituon kung aduna sila'y makita nga mga mature star, mag-wish din sila kay buot nila nga adunay maayong resulta sa ilang kinabuhi. Ang uban, hilig po kayo magatotoo diha sa gitawag natong horoscope. Sumala pa sa usa ka interview, diha sa usa ka TV show, adunay gi-interview ni ining usa ka madam. Sumala pa sa iyang sulti, pag iniisip mo ng iniisip ang negative thoughts, magkakatotoo ito. So, stop it. Diha sa mga tao nga gipanganak sa Pebrero 20 hangtod Marso 20. Kung atong tan-aon, daw murag tinuod nga kung muhuna-huna taog negatibo, ang resulta usab negatibo. Pero dapat usab nato hunahunaon. Dili lamang tanan mga tao o mga tao nga gipanganak diha sa Pebrero 20 hangtod Marso 20 nga kung muhunahuna sila og negatibo, negatibo usab ang resulta. Kundi ang tanan ng mga tao makabaton usab ni ana og adunay posibilidad. Mahitungod sa Libra, sa September 23 to October 23. Ingon siya din he, yung mga kinikimkim mo at itinatagong sama ng loob sa isang relasyon ay puputok ngayon. Igsoon mga kahigalaan, kanang inyuhang ginadala nga inyong gibati nga halalom, ipagawas na basig mambuto mo. Diha pod sa Leo, sa July 23 hangtod August 22, di ka na makalabas dito ng maayos at walang hablahan.
sa November 23, December to December 22, sa Sagittarius, ingon sila, ipugos nga pasundon kaniya sa iyang gusto, tanan nga saad iyahang pagabuian. Swerte nga color, blue. Swerte nga numero, 2, 17, 19, 24, 26, 34. Mao na mga kaigsunan, kung motoo mo ni ini, nagipanganak mo sa Nobyembre 23, hangtod Disyembre 22, Disyembre 22, ayaw ninyo wad-a ang color nga blue sa inyong lawas. Siguro magsuot mo kanunay og blue. Tapos inyong kanunay hinumduman ang numero 2, 17, 19, 26, 24, 34. Daghang mga tao ang nagapangita og maayong panginabuhi sa mali nga pamaagi. Ang uban, mutaya sa luto. Tungod kay basin di ay nga makadaog diya sa luto, makadyakpat nga mahimo silang dato. Niining takna, atuan usab nga pag-aablihan ang balaan nga kasulatan, nga diin magatudlo kanato. Kung unsa man ang purpose sa atong pagkinabuhi niining kalibutanaha, tinuod ba nga ang Biblia magakahatag kanato o giya? Sumala sa Isaiah 41:22. Pasagdi nga ilang ipagula sila ug ipahayag kanato kung unsay mahinabo. Ipahayag ninyo ang mga butang sa sinugdan kung unsa sila. Aron amo silang tulotimbangon hug og hiilhan ang katapusan nila kun ipakita kanamo ang mga butang nga umalabot. Sa 23, ipahayag ang mga butang nga umalabot sa ulahi. Aron kami makaila nga kamo mga Diyos, oo, pagbuhat og maayo kun pagbuhat og daotan. Karon kami mahatingala og magatan-aw niana sa tingog. Dini ang Diyos naga-challenge ngadto sa mga tao nga nagapanagna daw kuno nga nasayod sila sa future sa usa ka tao. Gihagit sila sa Ginoo kun kamo nasayod sa katapusan og nasayod kamo sa kakaraang kapanahunan, isulti ninyo. Apan unsay ang unsay tubag sa Ginoo? Ani akaron kamo mauman ang mga walay kapuslanan ug ang inyong buhat walay hinungdan usa kadulumtanan siya nga nagapili kaninyo. Igsoon ang Dios nagapaila dinhi nga siya mao ang Dios nga nasayod sa tanang butang nga iya usab nga nahibal-an nga ang giisip sa tao nga daw tama, nahibal-an sa Dios nga kana mali. Sumala sa Isaiah 46 bersikulo 9, hinumdumi ang unang mga butang sa karaan, kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. Ako mao ang Dios ug wala nay lain nga sama kanako. Dinhi ang Dios nagpatinaw nga siya Dios nga lahi kaysa sa mga tao, nganong lahi man siya sa Jes nga nagapasundayag sa katapusan gikan sa sinugdan o gikan sa karaang mga panahon, mga butang nga wala pa mahimo nga nagaingon ang akong tambag magapadayon og himuon ko ang tanan ko nga kahimutan. Ang Dios nagatin-aw dinhi nga siya nasayod sa tanang butang kung unsa ang magkahitabo. Diha sa balaan nga kasulatan igsoon og mga kaigalaan, 30% nga naisulat diha propesiya o mga tagna sa umalabot nga panahunan. Kung atong tan-awon ang libro sa mga Hinduism, bisag usa ka porsyento, walay mga tagna nga naisulat diha. Mao-manusab ang libro sa Quran nga diin wala usay mga propesiya, mausab ang libro sa mga Mormon nga walay mga propesiya. Apan ang balaan niya kasulatan adunay 30% nga nagahisgot may tungod sa propesiya. Diha usab sa balaan niya kasulatan
atong makita ug atong mabasa mahitungod sa kapanahunan ni Haring Nabucodonosor nga usa ka hari sa Babylonia nga sa diin sa diha siya natulog sa iyang higdaan na nakikita siya og usa ka damgo. Samtang siya nagadamgo sa iyang pagbangon, wala na niya mahinumdumi ang iyang damgo. Apan adunay tao nga usa ka tao nga mahinadlokon diha sa Dios nga mao ang nisulti sa maong tagna ni Nabucodonosor. Og wala lamang isulti ang maong tagna kundi gihatagan usab kini og interpretasyon. Ang maong tao walay lain mao si Daniel. Og ang maong pananawon o damgo mao kini ang nakita sa maong damgo ni Haring Nabucodonosor. Usa ka estatwa nga diin ang ulo usa ka bulawan ug ang iyahang dinhi sa iyahang braso silver ug sa iyahang may hawakan bronze ug sa iyahang batiis mao ang bakal ug kana nagrepresenta sa Babylonia kanang ulo ug kanang sa iyahang braso mao ang Persia, sa iyahang hawakan mao ang Gresya, ug sa iyahang batiis mao ang Roma. Nga diin gitagna na diha sa balaan nga kasulatan nga adunay imperyo nga mutindog nga pulihan usab ug lahi pa nga imperyo nga diin hangtod sa katapusan ang imperyo sa Dios mao ang pagatindogon. Og diha usab sa balaan nga kasulatan ato usab nga makatunan ang mahitungod sa propesiya sa pagpakatawo sa atong Ginoong Hesukristo. Ato usab mahibal-an nga adisir nga gipakatawo ang atong Ginoong Hesukristo gitagna na nga mamatay siya, mabuhi siya og kun kanus-a ipakaylap ang balaan nga kasulatan o maayong balita ngadto sa mga tao na wala magatuo sa Ginoo o kanang ginatawag natong mga hintel. Nganong gisulti man ako kini kaninyo? Nag-ingon ang Juan 14:29, og karon gisultihan ko kamo sa wala pa kini mahitabo. Aron nga kun kini mahitabo na, managpanuo kamo. Diha sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan og mga kaigalaan, atong masayran kung unsa ang mga butang nga magkahinabo sa katapusan. Pero aduna pagyapoy mangutana nga mga tao, nganong kinahanglan man tuuhan nato ang Biblia? Ang pangutana karon sa kadaghanan ng mga tao, sa unsang paagi gisulat ang balaan niya kasulatan? Ang uban dili mo tuog Biblia tungod kay sinulat lamang kana sa tao. Karon unsa may tubag sa Biblia? Atong basahon sa ikaduhang Pedro 1:21. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tawo, hinunoa minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tawo sa Dios. Ang ilang pangutana, tinuod ba nga tao ang nagsulat sa balaan niya kasulatan? Tinaw nga gitubag sa balaan niya kasulatan nga mao ang tao ang nagsulat sa balaan niya kasulatan. Kay dili man pud mo musugot nga kabayo ang musulat sa balaan niya kasulatan, kundi tao gayon. Pero kinsa man kini silang mga tawhana, mga tao nga minanduan sa balaan ni Espiritu, mga tao nga gigiyahan sa Dios, nga diin ang ilahang mga pulong nga nagagula sa ilahang baba, gigiyahan kana sa Dios. Kanang mga tawhana, kinsa man na sila, mga tao nga aduna lamay simple nga kinabuhi, mga taong mga propeta, mga tao nga mangingisda, mga hari, ug nagkalain-lain pa ang ilahang estado sa ilahang kinabuhi. Kabalo mo igsuon, sobra kapin 40 ang writer sa maong balaan niya kasulatan nga diin nagkalain-lain. Ang pangutana karon, diha sa mga katauhan karon,
ang layunin ng Biblia ay upang ipakilala ang manliligtas. Unsa daw ang purpose sa balaan nga kasulatan? Para ipaila ang atong manluluwas. Sa ikaduhang Timoteo 3:15, nagaingon, og nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan, nga makagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Ang purpose kung nganong kinahanglan kita mubasa og balaan nga kasulatan igsuon, aron mailhan nato si Kristo, nga diin mao si Kristo usab ang magahatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan. Kun buot nimo mamahimong usa ka professional nga doktor, magabasa ka og libro mahitungod sa maayong panlawas. Kung buot nimo nga mahimong maayo ka sa mathematics, magbasa ka og libro mahitungod sa mathematics. Kung buot nimo nga mahimo kang maayo nga engineer, magbasa ka og libro nga pang-engineer. Pero kung buot nimo nga masayod sa kinabuhi og makaila kang Hesukristo, magbasa ka og balaan nga kasulatan. Nga nang ato mang kinahanglan, basahon og tuuhan ang balaan nga kasulatan. Una, ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Ikaduha, ang Biblia nagpadayag kun asa nagsugod ang tanang butang. Ikatulo, ang Biblia nagpadayag kun asa kita padulong. Adunay daghan yung mga tao nga nagahuna-huna nga ang tao ni exist ni ining kalibutan naha tungod sa ilahang gituohan ilabi na sa mga Pilipino nga nagatuo nga ang tao migawas diha sa kawayan. Kanang gitawag nilang si malakas at si maganda. Nga diin sa diha nga sila nag-ipon ni daghan ang mga tao. Igsoon, mituo ka ba nga gikan ka sa kawayan? Ang uban usab, ang ilahang gituuhan nga adunay panagbangga ngadto sa outer space nga diin duha ka planeta daw kuno nga nagbangga hangtod sa nahulma ang atong kalibutan. Mituo ka ba nga ikaw igsoon ni exist ni ining kalibutan naha tungod sa pagbuto? Mangutana ko ninyo, sa diha ba nga magbangga ang duha ka sakyanan nga mubuto? Mupurma ba ka na og usa ka tren? Akong balikon ang pangutana kaninyo. Sa diha nga nagbangga ang duha ka planeta daw nahulma ang kalibutan. Apan ang Biblia nagaingon, nagasulti ka nato mahitungod sa kamaturan. Ang Biblia nagapadayag sa kamaturan kung asa kita gikan. Igsoon, dili ka gikan diha sa pagbuto. Dili ka gikan diha sa kawayan. Kundi ikaw gilalang sa Dios, Dios mismo ang nagbugna kanimo pinaagi sa iyahang gugma. Sumala sa Genesis 1:31, og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat og tan-awa kini maayo kaayo. Og dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Tin-aw nga gisulti diha sa balaan nga kasulatan nga ang Dios ang naglalang kanato. Og nagsulti usab diha sa Genesis 1:11. Og mingon ang Dios, magpaturok ang yuta og balili, talamnon nga magahatag og binhi, og himunga nga mga kahoy nga magahatag og bunga ingon sa ilang matang diin anaa kaniya ang iyang binhi sa ibabaw sa yuta og nahimo kini. Igsoon, tanan nga nakita ninyo nga mga pananom, tanan nga nitubo nga inyong nakita, kanang mga kakahuyan nga inyong nakita, kanang mga bulaklak nga inyong nakita, kana gilalang sa Dios. Nagingon usab ang Genesis 1:20. Og mingon ang Dios, dumagsa sa mga tubig ang duot sa mga binuhat nga buhi, og manglupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta diha sa hawana. Igsoon, kanang makita ninyo nga buhi nga anaa sa katubigan, pati sinimo, gilalang ka na sa Dios. Sa Genesis 1:24, nagaingon, og mingon ang Dios, magapatubo ang yuta og mga binuhat nga buhi ingon sa ilang matang,
mga kahayupan o mga butangan na nakagamang sa yuta o mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang o nahimo kini. Kanang mananap nga inyong nakita igsoon, kanang taas og liog o kanang gamayng liog, kanang nagadagan o kanang nagalakaw, kanang kusugmudagan o kanang hinay mudagan, kanang nagakamang, kana silang tanan, ang Dios mao ang naglalang kanila. Tungod kay ang Dios mao ang tag-iya sa atong kalibutan. Apan, aduna usay mga tinuuhan sa mga tao karon nga ang tao daw gikan sa unggoy. Kanang pagtulunan mahitungod sa Darwinian Theory of Evolution. Igsuon, mangutana ko ninyo, gikan ba kamo sa unggoy? Mao kini ang ilahang pagtulunan, gikan daw kini sa unggoy, hangtod nga nahimong murag unggoy, hangtod nga nahimong tao nga murag unggoy, hangtod nga nahimog tao nga diin kamauna mo gamit og mga tools, hangtod nahimong usa ka tao nga kamauna mo gamit og computer og cellphone. Igsuon, gikan ba kamo sa unggoy? Apan ang uban ng mga tao tinuod, murag nito ko ni ana, tungod tan-awa kining tawhana, murag unggoy. Igsoon, dili ka na unggoy. Kundi, rare case lang na igsoon. Nga din, adunay mga panahon, adunay gayoy mga tao nga ipanganak nga sama ni ini. Apan wala magpasabot nga unggoy na sila. Sumala sa Hinesis 1:26, og buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato. Mao ka na, gitinaw sa balaan niya kasulatan, nga kita, gilalang sa Dios, sumala sa iyahang dagway, dili sumala sa unggoy. Unsa paman, og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibuok nga yuta, og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Igsoon, ang tao gilalang sa Ginoo, aduna usab siya'y authority nga magamando diha sa ubang mga nilalang. Nakakita na ba kamo og ero nga nagamando ngadto sa tao? Kundi gayud ang tao maong nagamando ngadto sa ero. Nakakita na ba mo og kalabaw nga nisugo ngadto sa tao? Kundi ang kalabaw mao ang adunay otoridad diha sa kalabaw. Gilalang sa Dios ang tao. Guwapo o guwapa, dili unggoy. Perpekto ang paglalang kanato. Walay lain nga naghimo kanato o naglalang kanato, mao ang Dios. Karon pangutan-on ko kamo, tan-awa kining bataa, unggoy ba kana? Pagkakyut ni ining bataa tapos buingon mo, gikan ni siya sa unggoy. Igsuon, gilalang ka sa Dios. Pero ato ning tan-aw ning bataa, nagduda siya sa iyahang katan-aw kay burag kapariho niya gnaw. Pero manika lang na igsuon, kundi kining bataa gilalang usab kini sa Dios. Mauna ang gisulti sa balaan niya kasulatan. Ang Biblia ay higit sa aklat ng kasaysayan. Ang Biblia ay higit sa mga aklat na naglalaman ng mga kalaman. Unsa daw igsoon ang Biblia? Adunay mga butang nga naisulod niini mahitungod sa mga butang nga adunay kalabutan sa history kaniadto. Ang Biblia adunay gahom nga mubag-o sa kinabuhi sa tao. Sumala sa Juan 8:32, og kamo mahibalos kamaturan, og ang kamaturan magahatag kaninyog kagawasan. Igsuon mao kini ang gitinaw sa balaan niya kasulatan. Kung nagkinabuhi kamo niining kalibutan ha, nga wala kamo masayod kung asa kamo paingon. Wala kamo mahibalo kung unsay inyong pagabuhaton sa inyong kinabuhi. Nga daw para kaninyo ang kalibutan walay hinungdan. Nga sa inyong nakita, gusto ninyong masayod kung unsa ang inyong kaugmaon. Apan wala kamo masayod sa inyong kaugmaon, igsoon og mga higala, ako mong hangyoon og imbitahan. Atong pagatunan ang balaan niya kasulatan. Tungod kay ang balaan niya kasulatan, mao ang magahatag ka nato og kamaturan og magasulti ka nato may tungod sa mga batang umalabot. Buot sa Dios nga kitang tanan magkinabuhi nining kalibutan naha.
nga ang atong mga mata ngit-ngit kayo buot sa Dios nga kinang tanan mahayagan sa atong mga mata. Busa mga igsuon nining takna, ako among hangyoon nga inyo nang sugdan diha sa inyong panimalay ug inyong ipadayon ang pagtuon sa Biblia tungod kay kanang Biblia mao kanang magahatag kaninyo og kagawasan. Apan igsuon, kung adunay mga tao nga magaingon, mahitungod sa mga butanga o malabot, bisan pa man kana sila mga leader, bisan pa man kana sila mga teacher, bisan pa man kana sila mga ministro o mga pare o mga pastor man, bisan pa man akong nga nagalitok, mahitungod sa mga butanga o malabot nga dili base sa balaan nga kasulatan, ayaw ninyo tuohi. Kung dili igsuon, atong tuuhan ang naisulat diha sa balaan nga kasulatan. Ang atong igatudlo nakabase diha sa Biblia. Igsuon, ako amo karong hangyoon nga nining taknaa inyong iduko ang inyong ulo aron sa pag-ampo. Makagahom og silimbahon namo nga Dios. Salamat og dako Ginoo nga diin imuha kaming gigiyahan. Wala ikaw magapasagad ka namo kundi gihatagan kami nimo og manual og ang among manual mao ang balaan nga kasulatan nga diin magahatod ka namo ngadto sa kahayag ngadto sa kamatuoran og among mahibal-an og mailhan si Hesus Kristo nga magahatag ka namo kinabuhi. Salamat o Dios nga adunay paglaom ka namo nga amo akarong nabatnan hangtod niining panahona. O Dios, nagahangyo kami kanimo nga kanunay nimo nga ang imuhang mga pulong magapabilin sa among mga kasing-kasing. Salamat sa kasiguruhan nga imong pagatubagon ang among pag-ampo. Kini among ginapangayos sa pangalan ug gahom ni Ginoo Jesus. Amen.